and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Thank you, John. Hangtod ron, ikaw pagkat kihapon ang tiyan nga akong nailan. Huwag kay kausapan. Clavilla. My God. Unsay buti pasabot niya itong gipanulti ni Clavilla. Hangtod ron, ikaw pagkat kihapon ang tiyan nga akong nailan. Huwag kay kausapan. Oh, no. No. God, naunsa man ko. Huwag ko makapugong sa akong kaugalingon. Nganong nakaingon man ko ato ni Jan. Dili unta katuanging isuti niya. Kay basa ni sabta ni noon niya nga hangtod ron. Oh God, no. Dili na ko ang ipamabati ini kato niya. Dili na. Oh, si Jan. Bitawag siya balik. God, no. Basta ko bato na. Unsa man. May ganik kay wa din niya matubak. Dili day maayo nga. Oh. Si Clavilla. Siya kanima return call. Siya kong buhaton. Ako ba kasang tubakon? Pero tingalig. Oh, wala sa buring. Sama ka na ako. Nausap ang iyong una-una. Kauwaw. Nganong nag-return call man ko niya. Tingalig kung sa iyang ikasulti. Pero siya yung unang mitawag. Pero walang niya ipadayon. Oh, God. Nirig ko balik ang cellphone. Siya kagyapan yung mitawag. Oh, siya yun. Tubagon ka ba ka? Unsay? Pahala nini. Hello, Jan? Hello, Clav. Sorry ha. Nasipyat kong pindot. Lain nung akong tawagan pero ang imong ngan maoy... Mausap ko. Ang imong missed call ang ako napindot. Maniwag unta ko ni Matt unta. Pero parehas ni mo, nasipyat lang ko. Sorry. May naunaan ko. Ha? Unsay? It's about you. Para ninyo ni Matt. May unta nga magkasultitas personal. Pero maglikay na lang ta. Kaya nasayo na ta ni Matt and also ni Jocelyn. Mao nga mo ya kong naunaan. Nga aron magkauling mo ni Matt o nga mawa no sab ni Jocelyn ang iyang insecurities. Watay ilimod nila. Jan. Parang wa na'y masakitan para sa kalinaw sa tanan. Abi na kong dili ka manay sa apartment. Dili maayo nga palabyon kining higayon na Jess. Mao nga niagi ko. Wa ko ikaw pakyasa sa gusto mong mahitabo. Matod mo daghan tag panagsultihan. Tali nato o tali nila ni Clavel ug Matt. Right. Daghan ko igsulti nimo. May mga butang kong gilimod nimo. John. Unsay? Bahin ba ninyo ni Clavel? Ha? Bahin ba ninyo, John? Yes. About naman ni Clavel. John. Yes. But one thing I'm sure of, nakasiguro kung nga wa ko makasahan mo. Dili ko mamakak nimo.
Kayon sa may kapuslanan sa tong relasyon ug sa planong pagpakasal kung buhaton ko na. Ganining untang mga adlaw, kung dili pa tungod sa pandemya, kasado naman ang tata. Namati ko. Isulti. Isulti ang tanan nga buot mong isulti. Wa kay angin kabalakan o dudahan na mo ni Clavilches. Kay kung manawag o makikita man ko niya, wa ka kalabutan sa mong personal nga pagbati o unsa pa diha nga imong gituhan. Kaya ang tinuod, bahin kini sa Lighters of the World. Bahin kini sa organisasyon nga nagkontrolar nato karon o sa kinapag-ang katawhan sa tibok kalibutan nga buot na kong pakigbatukan. John. Ang video nga nakuha ni Matt namon ni Claville dito sa kong office, mo'y hinungdan sa ila karong misunderstanding. But all this, ang among ipanagsultihan, all about sa Lighters of the World. Kaya daghan akong nadiskubrihan, daghan akong naibawan. Hello, Senator Regina. Chief Devon. Oh, nanawag ko kay ipahibaw na ko nimo ang latest development sa atong kalihukan. Unsa ka na, Regina? Una, mapasigarbuhon akong ipahibaw kanimo nga patay na si Dr. Lee Van Cuevo. Mao ba? Dili pa lang dugay. Nabugtuan na siya sa iyang gininhawa. Ang iyang pamilya, ang iyang asawa ug mga anak. Kay dili na maato sa cremation facilities nato. Giapil na lang sila sa mass grave. Sa laktod, nag-unong sila hangtod ngadto sa lunganan. Good. Very good. Senador Regina. Ug unsa pa may laing update about sa virus? I mean, sa mga butang nga related sa virus. Kay nagdemanda karon ng kalibutan sa vaccine. Gipahigayon kunuhay nato ang fake trials sa mga nagkalaing-laing dapit sa kalibutan nga mihangop sa atong vaccine. Gipatuon nato nila nga we are on the last phase sa trial. Bisan ang matuod, andam na ang atong vaccine dugay na. Bisan sa wa pa mukatap ang DVD virus sa kalibutan. Good. Very good. Well done, Senator Regina. We make sure nga hangpon sa kalibutan ang vaccine aron hingpit na nato makontrolar ang kalibutan. Mao kanay atong gipaninguha, Chief Devon. Gidisseminate nato sa kalibutan ang mga informations regarding sa kamahinungdanon sa vaccine. Kay mao lamang kini ang makasumpo sa virus ug makapabalik ngadto sa normal nga panglihok-lihok sa katawan sa tibuok kalibutan. What about the negative side? About ini mga pundok nga nagigbatok nato nga gusto magpahiro-hiro. Pipila lamang sila kapundok, Chief Devon. Ug dili kita maglisod kanila. Kay nailhanan nato sila sa sinugdanan pa. And they're all being monitored. Unsay mo ikasulti sa tanan kong gipanulti ni mo, Jess? Mituo ko sa tanan nimong gipanulti, John. Nakita ko ang imong sinseridad labot ini. Ug sa tanan mong gisulti, nahayagan ang akong una-una. Ug tungod ini, mangayo sad kog sorry nimo. Ugaw ra kay ko una-una. Kana tungod sa akong mga insecurities. But now, na-regain ako ang tanan. Nabutaan lang ko sa dako-dako gugma nimo. Kay dili ko buot ka mailog ka sa lain ako, John. Dili yun. Jess. Sorry. I'm very sorry. I love you, John. I love you very much. Daghan kayong salamat, Jess. Daghan yung kayong salamat. And I love you very much. Dili lang ko diha nakasaha nimo. Nakasaha sab ko ni Clavel. Maong gusto sab kong pagkasulti mi sa personal. Ug magtinabangay ta. Tabangan to sila si Mahat nga magkauli ang may nilang relasyon, ha? Oh, Jess. Pero sa tanan mong gipanalti, sa tanan mong gitug-an ako, may usa ka butang nga supak ko. Ha? Unsay bahin sa unsa man ang buto may ipasabot? Ang imong buot pahitabo nga pakigbatok ni anang imong giingon nga Lighters of the World.
Jis, Huwag tanga na si Muna-una. Kay what tay mahimo nila. Kontrolado nila ang tanan, bisa na ang tanan nga naa nato. Ilan ang nahibawan. usa. Pagaksa ko, bro. Bro, mata. Ingon mo sab ko, bro. Pwede mo kiss sa lips? Yabag ka. Salamat, Gislaine. Pagaksa ko. Pagaksasad ko, Clavel. Matt? Clavel, I love you. Pagkaksa ko. Thank you, Lord. Wanay away ha, wanay jealousy ha. Sure. O, mauna na ha? Double wedding tapuhon. Human sa lockdown. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!